Naibog si Judas sa kwarta. Masige mong Judas, nakita niya si Kristo, gidakop, gikulata, na konsensya siya, nagbasol si Judas siyang gibuhat, pero pag human, sige himo niya, midagan siya palayo sa Ginoo, o gani, naghikog, dili na repentance. Ang repentance mo ang gihimong Pedro. Gidinay ni Pedro si Kristo katulong higayon, di ba? Nakonsensya si Pedro, pagkabanaw ni Kristo, ingon si Kristo, Pedro, mobalik pa ba ka nako? Nihilak si Pedro, ingon sa Lord, pasayloa ko sa akong mga sala, andam ko, mobalik nimo. Ang tinuod nga repentance o paghinulsol, andam ka mobalik sa Ginoo. Wala say labot sa imong sala. 2,000 years iya naman ang gibayran sa cross. Dili ni may tungod sa imong sala, may tungod na ni sa imong desisyon. Dugay na niyang gibayran imong mga sala, nan kinsa man ka nga imo pang basulon ang imuhang kaugalingon.